Mga daw ko no kagluto ma'am, kinsa ko nimong balatuhan ma'am. Kanang mga masakiton, makatabang sad. Taya Ng ka. pamilya. Lupatad ka. Hindi. Oh, di mo na yun. Balatuhan ako. Siyempre, akong parents, igsuon akong mga anak, Yan naman. pinangga man. Akong pamilya, akong anak. Pila may bahin ni may hatag mo na. 50-50. 50-50. Siguro ang akong pamilya niya is mao mo gani by nature pamilya mo ginasiralan. Dayon akong i-share siguro sa simbahan. Angay na to i-share kay kanang hatag na biya sa Ginoo ato sambahinan ang mga katauhan. Ang ginikanan. Sila nagataw ka na ako. Kalipay. Ang mga igagaw, mga amigo, ana, tabang. Gawas nila. Atong tabangan ka na mga medyo nagalisod yun. Ako ni lubit wisir kung kaloyan. Ako ning hatagan dili og donasyon lang para sa barangay. Ako ka na magkatabang, gamay pobre, ano na ako, pobre. Mga pobre lang. Taman!